Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, we are going to cook a native chicken, kinulob na manok. So first thing we do, we have the chicken half of kilo, and of course don't forget the ingredients. We have also the lemongrass, the onion, ginger, garlic. And before anything else, let's have an intro first. So una na to buhaton mga higala is atong ibutang ang ahos, ang luya, ang onion, ug ang lemongrass. Okay, so ready na. So of course ito sa ning butangan og paminta or black pepper gamay. Okay, mo ni ang iyang plastar. So nanginanglan ang kagbuntong or depende ninyo on saan pagbutang. Pwede ra po natin ninyo ipatindog. Yun ibitay ang manok. So natay taro tapad. So mo ni ang atong gamiton, itaklob na to ni siya, no? Ato ni siyang itaklob. So ingana lang siya. Igo lang gid nga ma-fit ang manok sa sulod. So mo na ni mga higala ato na siyang takloban niya atong butangan og langkay, bunot kay para kusog siyang musiga din ato na siyang halingan. Okay, depende po ninyo kung unsay ganahan ninyo nga haling ana. So muna atong primero nga sugnod, and i-check na siya after mahurot na nga sugnod kay ato tanawon kung unsay iyang reaction sa ilalom. So mas okay gid kung uga gid ang iyong isugnod mga higala, no, kay kusog sa musiga. Dali ra pud ang iyang kalayo. Okay, nagahinay-hinay na siya og kaupos. So ato na siyang i-check later kung mahurot na ang iyang sugnod. So ingani ra ang simple nga pagluto sa kinulob nga manok mga higala. So naugdaw na, ato na siyang i-check ay atong tan-awan ang reaksyon sa lalom sa unang sugnod kung naluto ba siya or nipula ba siya or kulang ba siya gamay. So ingana ni rigid niya ang atong mabuhat diri sa bukid mga higala, no, kung wala tay laing sudan, pastilan dagan lagi taning manok. Kay wala gid tay laing masudan, moro man gining manok kung wala gid tay laing sudan. So last choice ang manok gyud. So again, no, ayaw din mo kalimot og subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated mo sa mga video nga i-upload ako puhon mga higala. Okay, ready na siya atong ablihan, atong i-check. So mo ni ang iyang resulta. So pula kayo mga higala, no, lami kay ginig resulta. Basta kinulob na manok gamit ang taro. So mo na iyang dagway, pula-pula gisa, medyo dili lang siya juicy mga higala. So kay dili man sa juicy mga higala, bawion na to atong butangan og sauce gamay aron nga mo pula pagid siya. And palami pud siya sa iya ang panit mga higala. Balik na po na tog taklob ang ato ang taro mga higala, no, ato siyang dauban sa ikaduha. Kay gamay na lang pud og kulang maluto na siya. So ingani ra gud ang atong pagluto mga higala, no, lingaw-lingaw ra gud ni siya. Okay, ato na siyang hawanan, then ready na siya para atong habuawan. Okay, mo ni ay resulta mga higala. Lutong-luto kayo, no, pula nga pula kayo ang ato ang kinulob na manok. So muna sa Bisaya, no, native chicken kinulob na manok. So ingani ra ka simple ang ato ang giluto. So mo ni ang resulta. Pula nga pula kayo, medyo dili lang gid sa juicy mga higala kay Bisaya minsa nga manok. Mo na siya luto kayo. So mo ni siya luto na luto kayo mga higala, no. So lami kay ni siya parisa na to og bugas nga mais nga numero 12 kay gana kay mo pagkaon niya, parisa ni mog tuyo, suka, limon niya, butangan ni mog sili. Busog ka sa imo ang pagkaon mga higala. So ingani lang ka simple ang ato ang giluto nga kinulob na manok. And again, don't forget to subscribe mga higala, no, kay puhon maglimo na pud taglain nga atong pagabuhaton, no. Narata sa bukid, mora ni ato ang lingaw, and hit the notification bell mga higala para updated yun mo sa atong video nga i-upload pohon. And thank you for watching guys. May God bless you all.